So dinhi sa Gallardo Street no ning atong dakbayan sa Osamis no. Di pangunayan sa taga Globe no sa mga personal sa Globe ang paghinlo no og pagtangtang sa mga wires nga wala na nagfunction no? So ubay gyud ang ilang nakuha. So kini mga wires sir pag guman-ani inyo ra po ni hakuton. So kuhaon sa taga Suimo. So kini nga inyong gipagay nga paghinlo joint operation ni sa Suimo. Under sa leadership po sa atong LGU. So inyong yung gihinluan no ang mga wires nga wala na nag-function. So kini mga kuan ato ipaklaro sir kini mga wire nga inyong pagkuha wala na siya ga-function na ni. Wala na. Wala na. Ato na yung mga karaan sa una. Ano yung mga karas? Mga bayantel sa una. Oo. So para malimpyo lang po nino ang atong mga kadalanan sa atong syudad sa Osamis. Starting kadere sa kuan. Uling na Pedros. Oo. So kuan man siya. Pasan Patarisita. Oo. Kani pong sa Tinago. May inyong gikuanan gisugdan. So, sir, pila ka working days ang inyong pagtangtang sa mga wires nga dili na Monday to Monday to Friday. Anyo pagpanghinlo? Okay, naman tayo meron po sa city karong Friday. Okay. Sige, so daghang salamat kayo, sir. So so ikini mga wire inyo lang ipadaplin. Amo na siya nang ipadaplin eh. Baon naman po ni sa Suimo. So naki-coordinate ang Nag-coordinate niya sa Suimo. sa Suimo. Okay.